Amahang langit nun ang ginasimba sa panahon nila ni Moises, ni Noe, o sa tanang mga patriarka, ilabi na sa mga propeta. Salamat amahang langit nun na imong ipadala ang imong bugtong anak na si Kristo Jesus na mga mong isintro sa worship ni imong adlaw Ginoo. Salamat sa kapanahunan, kay kayunan, imo kami gitagaagi kong talaksik sa panglawas, maayo sa mong pangunahuna uban sa among mga minahal sa Ginoo. At ubangan sa balaang altar Ginoo ni aning naga o maga sa ulog sa ilang adlaw na tawhan amahan. Hinaot na pinaagi sa ibalang espiritu, imo silang diyahan, proteksyonan, ilayo sa mga sakit-sakit, ilayo sa mga disgrasya Ginoo uban sa ilang minahal sa kinabuhi. Lugway pa ang mga kaibigan sa ilang kinabuhi Ginoo nga naa ka mga magabantay para nga ang kalagsik sa paglawas ipadayon ang misyon nining kalibutan sa pagpangalagad sa pamilya, isikataw, ilabi na gayon sa simbahan Ginoo. Ang tanan ng Diyos nagapasalamat, ilabi na nining hugpo sa katawan na sa ulog sa nagandang na tawhan. Sa ngalan ni Kristo Jesus, imong bugtong anak among Ginoo, nagapuyo, nagahariwan kanimo sa balaan